Karon mo proceed ta sa atong open forum. So ang atong pangutana naka direct kang Brad Caloy, either kang Pastor Anyedes. So ang atong himuon, ang tanan nga gusto mangutana, dili lang muli niya. Og dayon akong pangutanon, asa sa duha ang gusto ninyong pangutanon. So proceed ta sa atong mangutana ka dong. Okay. So asa man ka mangutana kang Brad Caloy, Abuyabor Katoliko o Brad Pastor Anyedes sa Soldiers of Jesus Christ. Asa man? Iya. O sa may imong pangutana? Gusto ko mupuyo sa ilaha, parang may trabaho sa ilaha. Brad Arch Anyedes ayang pangutana, gusto na siya mupuyo sa inyong balay kay mo trabaho. Dawaton ba nimo o dili? Idawat na ni siya nako. Praise the Lord. Wala ni siya kasimba dito magigsoon every Sabado. Kuhaon din ako siya. Unya budol gini siya og magwali ko igsoon kay wala siya kadangpan pero ato siyang gi-adapt magkikisunan. Okay. Okay. Sunod pangutana. Bahalag mangayak ko sa mga tao, nga din ako mangawat, bahalag maglimos ko balit lang pagkaon. Okay. Okay, salamat to sa imong pangutana. So next question. Asa man? Ikaw, brother. Direta. Okay, ato ning amigo no gikan pa ni siya sa Sugpo magkikisunan. Sulod pa din. Mo witness yun sa So dayon ipaila-ilang imong kaugalingon, brother, o asa pod nimo ipahinungod ang imong pangutana. Proceed. Hallelujah. Ato pangutana ra man gyud niya. Inyo mo gid ako igsoon na mo itawag na ko is a Pilipino. Pero ingon mo sa ganiagon nga ganing atong mga igsoon nga nagtukod-tukod og simbahan nga ni paak sa Katoliko gipaak brad. Ha? Kana bang literally nga mamaa kana sige pagpangdaot. Kana bang Protestant murag natandog sila ning Protestant. Katong gingon ako ganina nga kanang word nga Protestant waon ni mo nang protest kay sige naman na sila protest. Unya ang mabili na nga word ana ant na lang. So unsa man ang ant hulmigas. Unsa may kinaiya og hulmigas mamaak. Mo na sige sila protesta, sige sila pamaak So sa Katoliko. namakak. Mona. Kasi imong gisulti nga. So kung mamakak mo gini ako Sa gisulti ganina. atong ang ruling ha, was gadi pa kahuman og tubag, dili sa gyud mo sapaw. Kay tagaan man mo og at least 3 questions. So wala man ni ruling a 1 minute question, 1 minute answer. So ato lang i-allow ang motubag dayon pag human niya, pwede na ka bro nga mo proceed sa imong next question. So Okay, wa pa man ko mahuman na ni tubag. sa ato sa siya pahumanon. So, murag nasakitan siya to Protestant ba? Kung sakit yoy. Mao ba kay mao mo gikuan mo na maak, gipaak day kang Anyedes. Kanang pagpaak, word nga pagpaak, mura na siya og kanang pagpanakit sa simbahang Katoliko. Kana bang nagtandog ka ba? Mo na sige pangdaot sa simbahang Katoliko. Mo na nga sige sila protesta sa simbahang Katoliko, unya ang ilang kinaiya sulmigas. O sa may kinaiya sulmigas, sige pamaak. Sige pagpasakit. Di ba? Mo na nga hindi ka kita ni mo sulmigas kinahanglan mo kuan gyud ka bisag kuan nimo na makakita di ka ng kagamay sulmigas, naglakaw ka, mukalit ang sakay nimo pamaak. Mao ra na sa simba, mao ra pud na. So, kana, mao ra to. So daghan magay sikot-sikot sa tubag. Gawara man ako. Mabuhat na ka. Dili mo komentaryo man komentaryo. Ang atong rule sa mangutana lang, dili mo komentaryo ha. Purely question lang yun. Okay, proceed bro. Hanaot na kasi nabot sa rule ito. Hatagan og tulo ka pangutana ang matag tig pangutana. Proceed sa imong pangutana. So ang akong pangutana kay yung topic kanya repulto man gyud no. So akong pangutana unsa man gina si Maria sa inyos Katoliko makalubas ka lang sa tawo nga may impierno dili. Okay. Kanang impierno, kung ma-impierno na gani ang tao, dili na pwede maluwas. Kay tuan na sa impierno. Kinsa asa man ka makabasag Biblia nga kanang na impierno luwason pa. Di na maluwas. Hinukman na siya. Mo na nga makaingon jud ko nimo nga ang imong pagsabot niya ng impierno nga pinaagi ni Maria luwason pa, hinumdumi nga kung maimpierno ka di na ka maluwas. Pero ang mahal na Birhen Maria aduna si papil sa kaluwasan. Una,
Ay, katawa siya. Wapagani ko ka tubag. Atuwason na to. Una, aduna siya papil sa kaluwasan. Nga naman, kay nagsinubtanon siya sa Dios. Siya ang nagsabat sa atong manluluwas nga si Kristo. Siya ang nag-anak. Di ba? Unya karon kung wala pa niya dawata si Kristo nga siya may magbagdos, siya may manganak, siguro igsuon kamong duha. O kinsa na to dinhi, walay Ginoong Kristo nga motunghan ning kalibutan. Kung wala pa ang mahal na Birhen Maria. Di ba? Isa bro, ang inyo Brad Pastor Archie kamo ang motubag. Ang atong mga mutara kaya atong mga audience. So naay pa last question si Brad. Last one question. Nga ako man rin pag-ari, pangutana rin yun. Kinanglan sa gugtubag na sakto. Okay. Yes or no ra unta? Ang pangutana, si Maria ba personally, dili revolto, makaluwas basta nga may imperno? Lagi ningon lagi ko. Kung tubagan niya, no. Wa kasabot. No. Kay ngano ang tao nga na impierno dili na luwason kay na impierno na hinukma na. No. Unya, akong gitubag karon nga ang mahal na Birhen Maria apil sa kaluwasan, aduna siya apil sa kaluwasan tungod kay siya. Ingon gani kung apil sa kaluwasan, wa ingon kay ang makaluwas, ang manluluwas si Kristo. Kay Brad tubag-tubag man masa man kay maihimuon ta ron nga debate. Pwede. Atong debatihan. I-prove nimo nga si Maria dili instrumento sa kaluwasan. Okay. So, mangutana sila mo interrogate man. humana ang iyang 3 questions. So mo proceed ta sa lain na to nakahilera. Brad maning asa po nimo ihalad ng imong mga pangutana. Kini ang akong pangutana alang ni sa akong silingan taga Panglao. Ano nga? Parehas mami taga Panglao. Usara ako Brad. Si Brad Archie, si Pastor Archie, kanunay man siyang kaisgot Diyos. Nga ang kanang larawan nga giludhan sa mga Katoliko, Diyos. Labi na gyud ni Maria, Diyos. Mangutana lang ko ni mo Brad, unsa may kahulugan di ay sa Diyos. Okay. Okay, tubago na ha. Ang kalugan sa Diyos dili tinuod. Ningon si Apostol Pablo diya sa Roma 1:22 mo ni mga Diyos nga to sa 25. Tubago na ha. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Nga naman, imbis ko na himayaon nila ang Diyos na may nagbuhat sa langit o sa yuta, mao na himaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Lata, matog kahoy. May 5 ha, lakuta. Kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios ilang gipulihan og bakak o mo ilang gipalabi o gilagaran o gisimba ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang mabubuhat nga maunta ang angay dayon hangtod sa kantoran. Amen. Gipulihan ng bakak. Palawak. Ang imong tubag gaganiya Brad nga ang Diyos representasyon sa mga butang dili tinuod. Yes, tinod. Sa to pa kung representasyon sa mga butang nga dili tinuod, Diyos. Si Maria ba tinuod ba dili? Diyos si Maria. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 10. Yan naman makikisunan. Kaya wala ka na kinabuhi. Okay, tingon. Ang kaalam ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 10. Ang pinakalaot ng mga tao. Ang mga tao nga nagpaton sa ilang paglaom sa mga butang na walay kinabuhi. Wala na kinabuhi ng larawan ni Maria Patong Kahoy. Alaot mo, Pagson, di ka tubay ninyo sa Ginoo. Brad, si Maria ba aduna ba'y kinabuhi o wala? Wala! Patay na si Maria! Wala! Anak, inyong ripulto! Kanang Maria niya yung gito pagkipato! Wala na ikahom! Ilan ka sa mga tao! Di pang warta si Maria! Tangtangan ng December 8 election! Di pang milyon-milyon nga kwarta ang mawa sa mga pare! Praktikal lang ta! Dili na to ilaro ng mga tao! Ninglaban lang mo sa mga pare! Nga nagkipagkariing doon!
mga kaigsunan nga nagsapot og puti. Pero kamo naloy bang pare ninyo? Wala oy. Ibaligya galing ka hasta kalag nimo. Diya sa purgatorio. Brad, di na lang kumudugang pangutana kay ang imong tubag. Akong pangutana dili sa agna, to akas tubigon paingon. Okay naman, sige naman. Okay. So, mo to ang opinion. Sunod nga pangutana. Ada apa bro? Nakalinya lang diri bro. Kaya natay line up diri. So, asa man na imong pangutana bro ipahinungod? Kini akong pangutana, ako ning ipangutana ni Pastor Anides. Okay, hatagan kag tulo ka mapangutana. Unang pangutana. So sa di pa ko mangutana, hangyon na ko nga kalma lang brad. Ay lang pag singgit-singgit kay di man bungol ang among Ginoo. Ug ang imong Ginoo bungol singgit lang. Muna nga unang pangutana nako, miriak magkaganina kay matud pa nimo ang mga ribulto sa mga Katoliko, mga santos, dili ka kita, dili ka dungo bungol. Na bagay ribulto nga makakita, makadungo, taga na bagay kapakita namo karon nga ribulto nga huliho makakita, makadungo. Ano mo, tara magkarapana ka. Oh, tali ng Santos. Okay, wala lagi. Santos, sige, di kita. Sige, kedua. Kadua po tayo. Ay, kedua pangutana na sa buhat 17 versikulo 29. Okay. Kalma lang. Matod pa din sa buhat 17 29, paborito nga bersikulo sa mga pastor. Hansa mga pastor may bilang kubot. Okay, mga anak man kita sa Dios, dili na to hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, sa tao bulawan o plata o bato nga kinulit pinagi sa kahanas sa tao. Ako pangutana, kung anak ka sa Dios, dili din mo hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan. Kaming Katoliko, ang mga ribulto, wa na mo una-una nga mga larawan, mga Diyos, kana mga ribulto ba? Wa may una-una na nga mga ribulto mga Diyos. Ang akong pangutana, nga nung gauna-una man mo, ni alang 17:29, nga kanang bersikulo inyo mang ginahuna, nga mga Diyos. Okay. Isa may Atong balik ko na buhat 17:29 ningon ang Ginoo. Busa kay mga anak man kita sa Dios. Anak sa Diyos, Dili na to nanaon nga ang pagka-Dios sama sa dagway sa larawan sa tao nga gibuhat sa kahanas sa kabot sa mga tao. Kung ikaw pasultiyon, wa ka nagunahuna kay nagipinsa man ka sa bata, pero unsa na lang ang ato mga katigulangan. Nagluhit, nagampo, nagunahuna. Pero gini sila magunahuna kay lipungan man sa mga tao. Pero mga tigulang, gipisahan pa man galing, gihawan, wa ka maulaw. Wa ka ba maulaw? Gipisahan mo ang tao nga patay na, gipatuon ninyo, nga ka na mga tawana, makaluwas, wala'y makaluwas lain, si Kristo lang, ningon si Kristo Rixon, diya sa Mateo, sa John 3:16, for God so loved the world, that he gave his one, an only begotten Son, that whoever believe in him, shall not be perished, but have everlasting life. San Kristo ang mutoo, dili ni Maria, ayaw na mapagpakalingon, kaya gipakamatyan ka ni Kristo, ginuwas ka ni Kristo, pinaagi sa dugo, o sa iyang kamatayon, siya lang. Okay. Ikatulong pangutana, nakasabot di ko sa tubag ni mo. Tubag yun, bahala sa iyo. Kaya na, katulong ako nga pangutana, ang mga anak sa Diyos, wala man may maghuna-huna nga kana Diyos. Kamu na may kahuna-huna nga kana Diyos. Kamu na diyan. Managa, Brad Anides, na matulas ako nga pangutana ko ta, ay napaguna-huna na. Yang ganon, kanana nakasabot ko ni Brad Anides, atong sabton ang atong isikataw. We never look down to anybody unless we are helping him up. Kay, ibasa niya ang Biblia. Sakto man ang Biblia, ibasa. Sakto ang Biblia, ibasa. Pero ang kabasa, masakto. So, next question. Next question. Ay, ikaw tay. Ikaw Okay, tay. panahon na ninyo nga mga pangutana mo suod. Unang, tagaan kag tulo ka pangutana. Unang Panigan mo maingat sa mga pare. Doy, Asa pa na yung pangutana mo may painon? Okay. Brad, Nides, naay pangutana. Isa lang. Suko ka lang. Wala ba yung pare ninyo? Alam mo gina, pare man sa
Marama sa Biblia. Okay, sige bro. Kada hapon, kay masakay ko po dawin. Kung dunay labtano na sa mga imay sa ato ang simbahan. Nagawala mga among imay sa among simbahan. Di ka ikaw, mga dala na labtano na lang among simbahan. Kapatid na ko. Kapag hilagtanon ko na po sa simbahan. Okay, sabagon mo na ko. Tulog ang bersikulo sa Biblia. Nagigyon ang pulong sa Ginoo diya sa Ginoo Timoteo. At Diyos 16 seksyon. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa landag gikan sa Diyos o papuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong o sa pagsaway. Dito ang 13 nusa padlunga sila sa walay pugong-pugong aron magabaayo sila sa ilang pagtuo. Ikaw Timoteo 4:2 magwali ka sa pulong sa may kagayunan o wala, magpadlong ka, magsaway ka. Kaya naman, giilat ka sa mga pare. Ha? Giilat ka. Patay ang buwan sa purgatorio. Apan ginuwas na ni Kristo. Talong ba na akong lulo? Ha? Nagpaampo sa iyang asawa. 20 katoy, 30 katoy, di panghatag ang mga katigayunan, aron lang maluwas, pero ang Biblia, nagingon, 2000, katoy, 23 sa milabay, diluwas na ni Kristo, pinaagi sila kamatayon. Huwag kang maluoy, di Kristo Kristo, nag-antos ng motibo, tapos ibang labana mga pare, nga nagpakap sa mga tao. Ha? Okay. So next Ikaw question. mga pare, ito pag na, madlungan mo, isa niya yung pagtuo. Salamat po po Isa niya yung pagtuo. Ano yung Kaya pa, Huwag mo nang nangilabot ang inyong imahe inyong simbahan kung saan na. Ganong inyong manangilabot ang among imahe sa among simbahan nga wala na pala. Antik na. Di ka ikaw yung nangilabot. huwag mo tuloy na po. Nagbuhat lang ko sa tingin sa Ginoo. Nangilabot. Huwag ko lang inabot. Nagbaglong ko. Ninyo. Nasa iyo pinagbuhat. Oh. Okay, trabaho na ko. Obligasyon na to. Isip alagad sa Ginoo. Nga po paibaw. Ano makakita kini mga tawhana. Nga diputaan ni Satanas. Yan ang mga bato, kahoy, ng mga santos. Kamu rin mitona nga santos. Ang santos ito, ikaw nga puring papa na makaistorya ka na ikalag. Kaya wala'y kalag na. Binuhat isabot sa tao. Okay. So, nyatay, short pangutana. So, Mao na yung yan rin ako expression igsoon. Okay. Dili ko ingon nga nasuko ko. As ka niya des, doon na yung pangutana. Tulo ka pangutana. Mayong gabi ng tanan mga kaigsunan ko dyan ni Kristo. Ang tinod na magwawali, iwali ang kamaturan. Diba? Kanina kong igsons, kaning kakbang ko karon. Wa po katunog ani nga nagwalig kamaturan. No? Natunog man nato nga ang iyang giwalig puro lang pagmaritis sa simbahan Katoliko. Amen? No. Ang akong tanang mo ikson, nagdala man ka sa ngalang Yesu Kristo. Nagdala ka sa ngalang Yesu Kristo. Kinsa may inahan sa imong Yesu Kristo. Igsoon, klaro tayo, igsoon. Si Maria, ginuhat siya kay instrumento sa Diyos, pero wala rin ang Ginoo, simbahan ni si Maria. O sa Ginoo ni Cristo Jesus, Lucas 4:8, si Jesus mingon, simbaha ang Ginoo na imong Diyos o siya lamang ang alagari. Ngayon ang galod ka ni Maria. Ngayon ang galod mo ni Maria. Na ang Diyos na igsoon, pili ang ginahan. Pili ang ginahan mo simbahan. Ang amahan, ang pinaagin sa anak, ang limayaon, ang amahan. Sa tuwa sila. Tuloy lang ninyo ha. Ikaduhang pangutana. Bakit ba sa imong matag wali mangayo kag katahuran? Mingon dahil ka, aniya kami kay magwali kami sa mayong balita. Pangutana. Kinsa may naghatag nimong otorite na magwali sa mayong balita? Okay, simple kay Saul, ang Ginoo. Mateo 28:19 ngadto sa 20 o Marcos 16:15 ngadto sa 19 40 kadlaw nga nagpakita si Kristo sa mga tinuran, ningon siya mga igsoon. Ningon siya, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisanyo ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan, ang motong pagbabatismo mamaluwas ang panagdili mo to pag-aukman sa silot. Mga igsoon kayo man, gilat mo sa pare, di pa to o igsoon na ang bunyag sa bata pag-ibon, dili ba kung nagwali ko ano ang mga pare igsoon, mawawa na tubayan sa mga tao
Ang tanah ko. Pati yung Bekanso. Ang tanah ko ay naghatag niya authority nga mag-alis kung balita ang iyang tubag hurting laywa. Ikatulong pangutana. Nagtugod magka og simbahan. Kinsa may naghatag ni mga authority na magtugod kag simbahan. Ang Diyos gani. Ang ako kang gitubag. Maglakaw ta sa tibok kalibutan. Himuan, pinunan ang atong katawhan o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Timanin ninyo na ako magapan ka ninyo sa katapusan sa inyong kinabuhi. Wala gyapon ang pare, episode pa ang Ginoo naghatag sa mga kaigsunan, nagingon siya, ang uban niyang gihatagan na mahimong apostoles, ang uban mahimong propeta, ang uban ni panginista, ang uban mga pastor, at ang uban mga magwawali, aron sa paghimpit sa malaan ng ministeryo niya ni Kristo Jesus, wala gyapon ang pare, kaya man, bakaton. Okay, pagpapagdali, inom sa tubig. Kaya ato sa tagaan si Brother Charles of relax, relax, no? Asa. Ako sa tagaan si Brad Anidis o time mga mo-relax, ako pautan doon si Brad Kaloy. Brad Kaloy, ako'y mangutana. Not as moderator, but gusto na ako nga na-i-clarify para makapahuhay po si Brad Archie. Okay ra, pwede ra. So dito ko Brad Kaloy mangutana. Brad Kaloy, doon ako'y pautanan nimo. Miingon man si Brad Archie Anidis nga ato kunong gisimba si Mama Mire. Mo na iyang giingon. Brad Kaloy, as Catholic, ato bagong gisimba ang mahal nga Birhen? Ato bagong gisimba ang mahal nga Birhen? Kaya mo may giingon niya nga ato gisimba. So, ikaw as Katoliko, ato bagong gisimba si ang mahal nga Birhen o dili yun siya simbahon sumala sa pagtulon ang Katoliko? Sumala sa pagtulunan Katoliko, Pamela, sumala sa pagtulunan sa simbahan Katoliko, si Maria wala gyud simbahan. Ang nagtumutumo rani nga gasimba, gisimba sa Katoliko, siya ra. Pero ang Katoliko wala magsimba kay ang panudlo sa simbahan Katoliko sa libro sa My Catholic Faith, page 107, Mary cannot be worshipped because worship belongs to God. No? Dili mahitabo nga si Maria simbahon sa mga Katoliko. Mo na panudlo. Ang problema lang ani adunay nagtudlo nga siya rin nagtudlo nga ang Birhen Maria gisimba, pero ang pagsimba sa ang panudlo sa simbahan Katoliko wala simbahan si Maria. Okay. Ikaduhang pautana, kaya tuluman ka pautana ako. Okay. Magtod ni Brad Archie Anidis, ang kahulugan daw sa Diyos binuhat sa gamot. Naabay bersikulo ana nga mabasa nga ang meaning sa Diyos binuhat sa gamot o ang meaning sa Diyos nagrepresent sa butang tinuod. Asa man ang biblikal ana? Ang biblikal ana nagrepresentan sa butang tinuod o kanang iyang giingon nga anything nga binuhat Diyos. Ang biblikal ana igsoon kanang 1 Korinto kapitulo 8 versikulo 4 biblikal na ang Diyos nagrepresentar sa dili tinuod. Pero ang nag-ingon diha nga ang base siya na kinulit, gigamit ang kamot sa kahana sa tao, kana iya na ang mugda, pero naa na sa Biblia, pero kana nag-represent na sa butang nga dili tinuod. No? Okay. Kanang Diyos nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Apan iyang ipagawas nga kanang mga larawan sa Katoliko, mga Diyos. Pero ang mga larawan sa simbahan Katoliko, naamanakanan, mga apostoles na. Di ba? San Juan, San Pedro, mga magaling itungkuran sa simbahan. Di ba? Ang mga Diyos, wala na mo exist ini kalimutan na. Wala na kinabuhi. Pero ang iyang giingon nga kining mga apostoles na mo'y giilan ato mga santos, wa maguna siya ka-determine unsa ang santos o kung saan Diyos. No? Giusa niya ba ang santos o Diyos? Giusa niya. Pero gikurampos niya ba? Pero wala niya pangitaan na unsa ni santos o Diyos.
Ang santos sa in English, holy. Oh, research na. Holy. Mao na ningon si Kristo diha sa sulat ni San Pablo di San Pedro, 1 Pedro 1:16. Pag balaan ka mo. Ha? Oh, buhi. Oh, buhi lagi. Karena na Biblia tanan buhi pa din na ron. Wa, patay na tanan. So, Brother, siya, paminaw sa tubag. kanang mga sumusunod ni Kristo nahimo ng santos apan pariya para nila ilang gihimong Diyos. So wa sila makasabot unsay meaning sa Diyos o sa santos. Ilang girangko na kining santos Diyos. Asa man po na mabasa, asa man po na makuha sa mga libro, mga diksyonary nga ang santos Diyos. Wa kay mabasa na. No? Mo na nga, iyara na muna nga kanang mga santos Diyos. Okay, last question, Brad. Okay. Kaloy, matod niya ganina na ang tanan kunong larawan absoluto. Oh. Santos ha, Santos. Ang tanan kunong larawan Sa Biblia. ang tanan kunong larawan absoluto nga Dios. Ah. Sakto ba si Balanides ato nga iya ekspedisyon? Dili. Ang tanang larawan Dios. Dili, iniingon diha sa Leviticus Kapitulo 10, versikulo 10, ilhan ninyo ang balaan o dili balaan. Kung saan man nimo pag-determine sa balaan o dili balaan. Ang dili balaan mo ng mga Diyos, apan aduna say balaan. You cannot determine Diyos kung walay atbang niya nga balaan. Ha? Ang balaan na mga igsuon, ang mga santos. Sa Binisaya, ang gikan sa Griego, santos, sa Espanyol, santos, nya sa English, mo na etimologiha kagikan ng mga pulong sa English, holy. Sa Binisaya, balaan. So, ilho na to ang balaan o dili balaan. Ang mga santos mo na balaan. Kunya, dili ka makadetermine sa usa ka butang kung one-sided lang, usa lang gihimo nimo usa ba. Ang santos Jesus giusa nimo. So dili ka ka-determine ana kung say tinuod. So kinahanglan angay natong pangitaon kung unsa gayud ang balaan ug dili balaan, i-differentiate nato para makakita ta unsay kamatuoran. Okay. So nakapahuay na gamay si Brad Archanides o proceed ta sa atong pangutana. So asa man nimo na ipa-tinuod ni mo pangutana? Ari, ay sa nasa bersikulo sa mo na ko pangutana ha. Ay, pwede. Wala na ba kini dili na siya tubag-tubagan ng pangutana ni sa atong mga so proceed ta sa tulo ka pangutana nimo, bro. Mayong gabi nga. Ang pangutana, di ko mag-bye-bye yung pangutana. Ang pangutana, gibasis Biblia, kay ang imong igamit, Biblia man. Mao na yung pangutana. Sa bersikulo. Sa Exodus, Kapitulo 25, 17, ningon din Moises pagsalsa bulawan nga kirubin. Ug ang ilang mga pako magbukat duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Duha ka buok. Ug ningon Ginoo diha himo ang pagampo. Nangyo ginulit nga larawan. Ang pangutana, punong Biblia man Puro Biblia Punong sa Dios, pangutana. Tinuod ba niya o sa'yo? Tinuod, kisay isugo, si Moises. Dili ang mga tao ang isugo. Pero Kristo nila, kung makaikyas man mo karon igsuon, sa tubangan sa Dios ipangutong di mo kaikyas. Kamo, nagpaabot ang atsa, aron tunaon mo sa Dios, kung inyong diutusan ang kamaturan. Si Moises ang isugo, dili kamo mga Katoliko. Okay, sunod po na. Si Moises lang. Sunod, follow up. Sa Exegel, Kapitulo 41, 17, ang basahon. Gikan sa bongbong kisami, palibot sa dingding. Gikulitag mga larawan. Doon ay larawan sa kinupin, doon na po'y larawan sa tao. Dili tawo na. Pagmiraan sila naman. Silang transmission tawo. Sila sa King James na iksaon. Dili na tawo. Ang mira na iksaon. Sila. Sa inyo na imbigyan. Sige lang, okay, granting na. Sige. Okay, tumago na to. Ha? Okay, tumago na to. Sa Ezekiel. Ito. Okay, 22. Okay. Ang templo sa Diyos, kikilit ang mga larawan. Larawan. Larawan sa amin.
hangin. Sa hangin. May larawan sa Tao. Sige. May larawan sa baka. Okay. May larawan sa tao. Okay. Kasi pumunta na. Tana, pulong mo na sa Diyos, Biblia. Tinuod ba niyo, dili? Ay. Tinood. Tinood. Pero wala pistahe. Depression lang. Wala simbahan. Wala yugbuha. Pero ang mga tao na ignorante. Gapista sa batong kahoy. Okay, sir. Decoration ko siya sa templo ni Solomon. Pero di mabungkag sa Diyos. Kaya mga tao na nagsimba na yun. Since sa tumbaga, nabitin, maikson. Mahibulat ko sa mata. Ayaw na ba niya ang sayop sa mga pare? Kaya gimag-ilag ka. Sukan pa sa dugay nga katuigan. Puti na lang na si Dr. Rizal na nag-discover na DSO, Purgatory, in the Bible, which is a read in the New Testament or in the Old Testament. Pag mag-ilag ang Purgatorio na gipatuwa sa mga pare, anong kamaluwas? Sa pangilag, walay kantidad ang kinabuhi sa tao kay pilinon kinikaayo sa Diyos, dili magpalit sa kwarta. Kasi patuloy sa likod. Ha? Tingnan na kayo pagbuka ninyo. Nagpatabag mo ng mga santo sa likod ko. Sa kunoy, magtabag, dili magatabag. Ang tunay kimiya. Di na magatabag, ilan na ninyo. Asa makano mo. Oh. Okay. Sa nuling kitagiri. Brad. Last question. Last question. Research. Ay, oyon mo ka sa tanang pangutana. Naman kayo. Ay, sa Exodus, ulit, sugo ang Ginoo, pag-ulit, pangutana, tuman na, sakto. Nagsigil ko rin tayo, no? Hindi ba Diyos? Ang templo sa Diyos, di kulit at mga larawan. Pangutana ko, sakto mali, o dili. Sakto, tulog ko na. Pangutana. Sa Luz Crónicas 7:14, nangang Ginoo. Dipili ko ni templo ha, diin simbahon ako. O pamation ko ang pag-ampo, dinhi na kita, hangtod sa kantoran. Pangutana, kung yun kasi no, musobra. Igsoon, klaro kayo no. Ngayon, si Cristo siya, kurikas na nipili ko galing nga templo, aron dito ako simbahon. O ang mga maampo sa malampo, sa mga matinanon, lungkod sa Diyos, mga buhi, dili patay. Kaya ipulkan mo, ganiputari mo, na sa inyo San Vicente, makistorya ba na, makaduwan ba na, wala may son. Si Cristo pa naman now, ayaw pa ilan, sir. Man, naman, natigulan na lang mo, di mo minawag sa kamaturan. Kaya nga naman, ginutaan mo sa mga Diyos ninyo. Okay. Okay, so next question, Brad Jimmy. Tulog ka pangutana. Isa lang mo. Isa lang, Brad Pastor. May nga po, Pastor Niedes. May nga po, ganun. Nala ko'y gamay, di pa kumukutan na ko'y gamay nga murag masukli ba? Katinurod lang, nagin na sa pagkapunagin ko. Ang pastor sa una-unang nituluay ng magsikasingka. No? Moro na pero kasi ko sa pagkana. Kanina na namutan na rin mo kinsa inahan ni Cristo nga imong gisangyaw kay kasangyaw mga ni Cristo. Ito pagka nga si Mama Mary. Okay, problema na. Karon kay inahan man si Mama Mary, sana po kasugo niya sa ikaupat na gumanmes kay ingon man nga tahura ang imong amahan o ginahan. Karon ang pangutana, isa man day sayo di ay nga muspit sa inahan kay pag gumanmes mo nagingon. Karon ang pangutana na kuan ni Bibusay ko, kinsa may angay respetuon si Mama Mary nga inahan sa Ginoo o ang pastor. Okay. Ito, Pastor mo. Kumagkahapos lagi. Order. Atong ihangyo ang mga audience, dili lang sa phone mag-yaw-yaw, no? Mag-focus lang ta sa atong station, Pastor Niedes, para makapaminaw ta niya. So ako lang ihangyo ang naminaw nga mo atensyon lang ko ta diri sa atong gihimo ron nga dialogo. So proceed sa imong tubag, Pastor. Okay, mutahon pa to ni Maria nga patukahoy nga santos nila dili. Kaya magwanay kinabuhi. Kung buhi pa si Maria karon, mutahon ko patay na dili na. So kaya man ison Diyos na si Maria. Kasi ito sa. Ano ha? Pagkawan nito manit ha. Lingon ang barok sa attention barok sa 4. Lingon ang pulo sa Ginoo. Dito sa Babylonia makakita kayo ng mga Diyos-Diyusan gawa ng kamay ng tao, lata, bato at kahoy na kinatakutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila nang makita ninyo ipinag-prosesyon ang mga
ito at pagkatapos kanilang sinasamba. Pagkano na napatulan, di ko respeto nila. Hindi na si Maria. Ang Maria nga nasa langit pa ison. Napagalan sa kinilan ni Abraham. Wala pa siya sa ginarihan sa Diyos. Okay. Eh si Kristo pa ang namatay. Oh. Ang nabanaw. Tingnan ang unang Timoteo. Okay. Tingnan ang unang Timoteo 4. 5 ito. Buod sa Diyos na maluwas ang tarangkawo. Ay paipalo sa kapaturan. Ano yung pagkibag? Ay may usalaman ka Diyos. O may usalaman ka ipatiniwala. O manlalaban dali sa Diyos na maon si Kristo na nagpagkatalo. Dili si Maria. Okay, sunod pangutana. Wala ko plano mo paluap kay usara pa yung tingon karon gila ko talaga pangutana. Kung paluap na lang ko niya mao na dayon no kay taas pa kayo ba wala. Karon kay nag-isgot magtaas kay imong natupag. Isog pasapot pa kay patay na si Maria wala na sa kalibutan. Natutulog karon ang away. Saan pa imong mama patay na buhay pa ba o buhay pa patay na ba? Dili mo respeto ni mama o patay na. So, natural maghandog ka ayo. Imong iyong katawanan ang alagad sa Ginoo nga nagpalit sa Panginoon. Okay, bata. Okay, last question. Last question. Salamat Kadyo Pastor Ides kay imo man tubag ang akong mga pangutana bisa ano tubag ni Koy. Karon sa di pa ko mo uli balik, may mo na lang ko. Salamat sa imong mga tubag kay karon nakahadungog na ko nakakonklud na kami ay Katoliko kay bawang respeto ginahan. Ikaw sa imong pagka-pastor, wala kay bawang respeto ginahan. Ang gugma ninyo may soon. Dalam ipakita ang gugma. Gabuhin kayo ng mga ginikanan o kamaan. Hindi kayo sa patay na. Dalam gabuhin. Nagpapatay na may soon. Wala na yung panahon. Ipakita ko ng gugma sa inyong inahan o ginikanan. Kaya kung patay na, uwahin ang talas. Pabunsa na inyong ang papel pagkakalatan. Alam maluwas. Ikson, nagingan ang Roma. Jesus sa Nuipe, ang kaluwasan, anaatunod sa inyong baba. Kaya kung inasugin mo, Yesus Kristo, mao ang Ginoo, na imong Diyos, diya sa imong kasing-kasing, o muto ka kaniya, na siya, na banaw, gikan sa mga binatay, mabaluwas ikaw. Ayaw kang Maria, di ka maluwas. Ayaw kang Maria, di ka maluwas. Kung muto mo Maria, si Kristo lang, ang akong ipamatunan, si Kristo ang iwale, si Kristo ay pagbuhagay sa tibok kaliputan, kay mo isugo sa mga apostoles, panglato ka mo, iwale ninyo si Kristo Kristo. Bunyagin sila, ang mga pare, gilan ang mga tao, di ba ang mga tao, na bunyag ko na ng bata, bisag dili, sa Biblia, halag ka na, ilan mo. Okay, po. Ato sa hatagan si Pastor Ines all time na mo relax. Ato sa ibalik si Bagkaloy dati. Bagkaloy, hindi ako pangutan na intended para nemo pero para makarelax ako may si Pastor para nagnanak ko nakahilina dito yung pangutan na sa iya para di po siya kayo sobrang. Bagkaloy, kaganina sa inyong topic, imong gisutan tong mga Diyos-Diyos. Pwede ba nga imong i-explain nga kung saan yung mga Diyos-Diyos sa iingong sa Biblia? Kung saan ba yung mga Diyos-Diyos sa gisutan sa Biblia? Napil ba din ang mga santos sa Katoliko? Hindi ko bang i-relate ng mga santos? Ang mga Diyos-Diyos sa mga sila? Napato kasi bahang Katoliko na toron na sa atong altar diha? Wala yun. So, ang ingon niya sa Biblia ng mga Diyos-Diyos, huwag yung mabasa niya nga ang mga santos Diyos-Diyos, na nagtumutumo na siya. Ang mabasa niya sa Biblia, sa unang hari, Kapitulo 11, versikulo 33, 36, adunay daghang mga Diyos-Diyos, si Kamo, si Moab, si Astarte, niya sa buhat 19-27 na adunay Diyosa sa Asya, kita man si Diana. Kung kimunta ng Diyos-Diyos din sa Biblia, sa unang Samuel, ako'y Diyos-Diyos niya, si Dagon. Unang Samuel. So,
ang tanang Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, larawan sa mga Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, wala ka na nahimutang sa simbahan Katoliko. Ang nagtumutumo raan na sila. Pero kung ato ng pangutanon nga aduna ba'y larawan ni Baal dito sa simbahan Katoliko, sure ko nga ang tubag wala. No? So, kini mga Diyos-Diyos nga naa sa Biblia, tungod kay habuguan ang Diyos, kay nagsimbag Diyos-Diyos, bisan gani nining kalibutan na ron, adunay daghan nga nagsimbag Diyos-Diyos. Kung saan? Ulusas 3:5. Ang mga bisyo, no? Kaulag bisyo. Mao kana ang usa ka paagi sa pagsimbag Diyos-Diyos. Dili lang kay larawan ra ang ibasi diha nga larawan Diyos-Diyos na, dili bisan gani ang bisyo nato karon na atong gipaka-Dios. Ang kwarta atong gipaka-Dios. Mo nang ingon ni San Pablo, hangyoon ko kamo, no? Kay daghan karon nato nga nagsimbag Diyos-Diyos pinaagi sa bisyo, kaulag, no? Mo na ba Paul? Okay. Dili lang sa larawan. Kung nakasiguro ko nga nakarelax sa si Pastor, so ko na sa Pastor sa pangutana. Tulo ka pangutana. Ngayong gabi. Wala sa mga bro. Ang akong pangutanan niyo, Brother Archie. Sa matag wali mo, dili yung mo malikayan ang ino ng sige. Kilo. Dagan tag upa nagpahipit na diha. Ako. Nagpahipit. Punta na. Okay. Sige, punta na. Sige. Sa matag wali mo, grabe kakaayo ang pag-atake, pagbibigay sa ating mahal na Birheng Maria. Pangutana, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanino kay grabe magkasuko. Tubagon mga kaigsunan. Okay. Unang Korinto, Kapitulo 10, 1 ngadto sa 10 maigsoon. Si Apostol Pablo, mingon sa Apostol Pablo, aging pasidaan sa ato mga katiguanan sa panahon ni Moises. Minsan pa sila gibautismohan, kaya nakalatas sila sa dagat, o nakainom sila sa bato, na maang tubig na si Kristo, ang panagkanaghanan kanila, gilaglag sa Diyos. Kaya nga naman, kung wag ka na nagpista sila, nga nun ni Diyos Maria, na naghudyaka, na nag-inom, na nagkaon, nakikilala sa Diyos, sa batong kahoy. Wala'y tumagunay sa laan ng Maria yung batong kahoy. Di pistahan. Ang pangutanan niya, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanya. Pero ang tubag pwede ngayon Salat. Order no. Para Bad Archie walay komentaryo nimo sa mga nangutana. Pwede na pag kumuhangyo nga pwede na unta nga mo direct to comment na ka. Di ba kayo papabulak-bulak bakit malayo magunta. Dili man sila kasabot god. Dili na masabtan. Order. Dili ta masabtan kung dili kita mo poko ang subject matter. Mao nga doon na daghan remarks sa mga utana nga mo komentaryo. So para nindot ang atong educational na ay mapopo ng atong mga audience, so nindot nga ang pangutana responsive. So dapat ang pangutana diha na unta sa mo focus para doon na tayo mabitbit sa atong pagpauli sa balay. Kaya murag pwede manggod ka bro, murag wala tayo lain mapopo, gawas lang hinuna na murag kasuko nato litrin. Nindot unta nga naapot tayo madala mabaon sa atong pagpamauli na nakabitbit o makabaturan. Muna na ako gi-propose din na para doon ay order, so mo response lang taong sa pangutana sa atong mga questionnaire. So balik na Brad pala. Ang sala ni Maria Tapusan nga pangutana. Okay, tumagon to ng Maria, ang sala ni Maria ka batong kahoy. Di man, ang akong buot pasabot mo kasi waka kasabot. Example ba? Ini si Brad Ibrahim. Example ha? Brad Ibrahim. Salitan ko niya sumbag. Nangutana ko niya, unsay sala na ko niya. Bakit ang buot pasabot mo?
akong balikon ang akong pangutanan nimo ug tubagasad ni o karon. Sa matag wali nimo, grabe ka kaayog, bugal-bugal, nagayaka, pag-atake sa mahal na Birheng Maria. Kung baga gadumot ang niya ba? Ang akong pangutana, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanimo? Okay. Gusto ko nga mahibalo mga tao, ang nahimaya karon si Maria na Hinoon. Dapat ang mahimaya si Kristo Jesus. Akong gipaglaban si Kristo Jesus. Ako siya gigasugay kiningon ang Mateo 6:24. Walay tawo nga makalagad sa duha ka galon. Kaya mo sa iyang himayaon o ang sa iyang ipabos. Mao igsoon nga nag-alagad ko ni Kristo Jesus lamang. Di ko mag-alagad ni inyong Maria nga batog kahoy nga inyong gipistahan kay inyong gipangwarta si Maria nga patay na mga igsoon. Walay puangon. Order, ang pangutanan ni Brad pala, Ano to? unsay sala. So dapat responsive daw sa may sala daw ni Birhen Maria nimo nga grabe man nimo kasuko. So mao na ang gihulat ron sa mga katawhan. Okay. Maghuwat ang mga Usa tao. ba di? Ang Katoliko nag-promote ni Maria nga patog kahoy. Ako nag-promote sa kamatayon ni Kristo Kristo, sa kinabuhi ni Kristo Kristo, nga ang kaluwasan ana laban ni Kristo Jesus akong barugan. Order. Si Kristo lang ang akuha. Tay problema ana. Kay kami nito umi nga si Kristo man luluwas. Ang ato lang baga para masabtan ta sa mga tao nga naminaw ko. Educated naman ni sila. Dili ta respeto nato ni mga tao diri ba? Dili ta magpasulabi sa atong gibati ba? Kay kanang imong gisulti bad Archie, 90% ana iuyuna namo na di na debatable. So kini nga ato mga audience tabalaka ko ba kay ni ara ba sila na magdungag pan mga on panunta sila. Mga educated naman ni sila. So ayaw di nato gusto nga manguli ni sila nga mo remark sa ato nga wa ta edukasyon. So mao na nga ang pangutanan ni Bad Palak, unsa man daw sala ni Maria nimo nga grabe man nimo kasuko niya. Mo lagi tumagan Unsa ko. man masala. Okay. Ang sala lagi ni Maria. Ano sa bro, Archie? Anong makasabot yung ka? Nakasabot ka, pero ino lang gilihis. Ako gusto po ka na ha? Ikatungo na eh. Kumbaga, jugog taro, hindi ko magbalik-balik ano eh. Sa matag wali nimo, sige ka, yaga-yaga, pag-atake, pagbugal-bugal sa bahal na Birheng Maria. Ang akong pangutanan nimo, kay gadiyot man ka sa mahal na Birheng Maria, unsay sala sa mahal na Birheng Maria diha kanino tubaga kung tarong. Simple. Ako nagwali ni Kristo dili ni Maria. Dili na ko i-promote si Maria. Nga naman, kay mo igiwali sa mga pare. O ako sa 1 minute ha. Roma 6:23 ha. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga anaa ni Kristo Jesus. Mo na si Kristo kung iwali. Si Maria Megson, wala siya sala. Pero kani yung batog kahoy nga Maria nga gipromote sa mga pare. Dili sa Maria ang sagad ang mga pare nga nagbuta kaninyo. Nasa sala nimo wala. Oh, wala lagi salas Maria. Pero ang mga pare, gigamit si Maria, ma'am. Sir, aron kabutaan. Walay sala si Maria. Kisay sala nila nga nung naata karon nga nagibate para sa kahayagan, para sa kamaturan tungod sa mga pare. Kaya nagbatak sila diha kaninyo. Okay, order no. So Okay. ato na likayan ng mga Ano to ba na? mo personal attack ta sa Wag ko na mga tao. kasatak, pare. So, ang ato Wag ko nag-isgot o katoliko ang nga ato pare. ganun eh. Order ba na check kay educated na bagay ng mga tao. Dili to magpakaminos ba under man din si Mita na nga wata edukasyon. So ang ato in nindot na ani tubag na gyud si Brad Arce responsive. Responsive. So the best na. So ang ato din ayaw lang i-attack ng mga pare o man labot sa ato istorya ng pare na. Ang pangutana raman si Mary kung sa iyang sala. Ayaw i-apil-apil ang pa ikaw man ang gipangutana. Ayaw ang pare. So kinahanglan nga educated ta kay para sa ako nang giingon dili ni para sa amo ha para po din nimo na concern man gud mi sa imo kay na concern mi ngano
daghan na bang katoliko din o dili katoliko. So hinaot nga makadani ta og mga tao sa dawi sa atong pag-istorya. Naabay mga tao ba nga ma-attract nga mao dai na ang buti pasabot. So dili ka ilang mabitbit ang kasuko, ang kasilag sa mga pari, ang kasilag sa mga tao. So wa ta magtudlog ugma. So mao na nga ako karon as moderator, mao na nga akong concern ron nga hinaopunta na kanang atong pagsulti dili gyud ni masayang. Mabungahon unta ba nga mabitbit nila ang gugma, ang kamatuoran ug ang pagkamaayo sa atong gidisay pulong ra man sa Ginoo ni atong gisgutan. Dahil ang mabitbit nila ang kasuko. Okay, tapos na ha. Sa mga tao. So ato lang nga ang pangutana para nindot, para ganahan din sila mamalik, nga naa ilang mapokpok nga kamatuoran din mo na nga to is nindot lang, dili lang sa ingon nga kung sa may sala, wa man na gyud sala di ay na lang hilabtin ang mga tao. Okay. So Ako okay, ako sa dito pagkasala ko sa Manipur Gamay, okay. Ako igsuon, wa ko nagisgot og pare sa Katoliko. Ang akong gisgotan pare sa Biblia. Nagilty lang mo kay Hebreo 4:12 ha, naging pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Dios hait kini sama sa duay sulab nga mudulot kini diha sa kinauyukang bahin sa inyong kasing-kasing. Nasakitan lang mo, wa ko maingog pare sa Katoliko. Kung ano nagilty man mo. Okay. Pare, general akong gingon, ang Iglesia ni Cristo na pare. Ana sila ministro nga pare, ang aglipay na pare. Namigson, asan may pare. Oh. General man akong gingon, ang pangulong pare ng Iglesia mo si Kristo. Oh. Kunya ang may kasuko. Okay na. Oh. So okay na ba yung bate? Sige, pangutana. God bless. So, God bless. message sa pangutana. Mayong pinangga. Pare nagabi. Ang pangutana sa unang Pedro 2:4 ingon din panoon kamo mga ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang iyong kaugalingon ingon nga mga balaang pare. Pangutana, naabay balaang pastor mong basa. Simple kayo no? Ingon nga balaan nga pare. Kinsa may pakita igsoon, pare tang tanan atubangan sa Dios. Sa ikaduha nga kinabuhi. Ang pare ninyo igsoon. Ngano napatawag pare wala man anak. Ningon ang pulo sa Ginoo. Ayo pagpatawag og amahan kay usa ra inyong amahan ngadto sa langit. Usa lagi buhat aron tahuron sa mga tao yukbuan. Gitawag og father aron ka Okay. mahimong uniform. Order. Hinumdum na ito pangutana naabay balaang pastor. So dapat responsive ka. Tupagan lang godog naaba o wala. Di mo na gihulat sa mga tao. Mo na ipagpay bautana. Balik ko bautana nimo. Sige. Usa gali na? Sa kapitulo ha? Unang Pedro 2. Unang Pedro. Okay, unang Pedro ha? 5. Okay, unang Pedro. Noon kamo ingon nga mga batong buhi o ipagamit ang inyong kaugalingon ingon nga mga balaang pare. Okay. Unang Unang Pedro. Diha ka kung kanon basinog nagbaka ka. Ha? Unang Pedro sunod. Unang Pedro lagi. Unang Pedro 2:4-5 akong basahon. Nga kaniya manuol kamo sa batong buhi nga sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao apan sa Dios pinili sila kinsa man si Kristo manigsoon ang ipasabot ini dili man ninyo mga pare ayaw to isa ang pulong sa Ginoo brother ayaw kwae ayaw pune ayaw pune mo may gingon dire nagbasa mo ko igsoon ha okay nga kaniya manuol kamo nga sa batong buhi nga gisalikway sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao kinsa gisalikway sa mga tao si Kristo kaya nangadto sila sa batong kahoy 5 kamo sa ingon nga mga batong buhi ginatukod kamo nga usa ka balay nga espirituhanon usa ka pagkasiserdote nga balaan aron maghalad kamo sa mga halad nga espirituhanon nga nahamutan sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus sa tubangan sa Dios igsoon pare tang tanan mo gisgutan dili kay sila lang yung pare nga gipatuo mo igsoon nga kunuhay nagtudlo sa kamaturan apan naglimod sa mga tao. Okay. So Si Kristo ang ipasabot din ang si Kristo pastor naabay balaang pastor. wa may pastor dire
Pero pare ang gisgutan, Pangulong pare nga si Kristo Jesus atubangan sa Dios pare tangtanan. Ang gisgutan na espirituhanon dili sa kalibutan. Wala siya naghisgot igsoon dinhi sa kalibutan. Mo gipasabot dinhi. Salamat. Nalaman taon magkanang pare. Palawa. Sige. Sa Santiago 5:14, ingon din kung doon ay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang pari sa simbahan o ipahiling siya sa ngalan ni Jesus. Aron mamaayo sila. Okay, pangutana, nagsugo ba si Ginoong Jesus nga ipatawag ang pastor? Okay. Ang basahon na kay pwede mo na ikson nga iyang pulihan ang words of pare. Pero dili sa Biblia, nagingon diri Santiago 5:15. O ang pag-ampo sa pagtuo, 5:15 daw. O di ba? O agat Santiago 5. Mo bitaw to 14. Dili, 14. Okay, 14 Nagingon diha. Okay. Nagmasikiton ba ang uban kaninyo? Tawga niya ang mga ansyano sa iglesia o panag-ampo sila alang kanila. Kinsa ba rin mga ansyano? Mga leader sa simbahan, pastor, apostoles, ministro, rekod. Walay pare din Walay pare diya. Nagpagkaka sa pulong sa Diyos. Nagpagkas ka. Ansyano ang iputang. Unsa ng ansyano? Leader sa simbahan. Kinsay leader sa simbahan, mga kaigsunan, pastor, ministro, evangelista, dili pare. Kung magmasikiton ka, nag-ayo bang pare? Ikaw, brother, nagmasikiton ka, tambalan ka na ako. Pare, magkanabay pare nga nag-ayo mga masikiton. Wala. Ang pangutana, nagsugo ba si Ginoong Jesus nga kung doon ay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang pastor. Ansyano lagi. Naabay mabasa. Ang gigon sa Biblia, ansyano, mga leader, diha sa simbahan. Pare mo na. Di ba ni pare? Ayaw ninyo linglanga kining mga tawhana nga wala magbasa sa pulong sa Ginoo. Dili na to tuison. Pamalandong mo, basa mo Biblia, adto sa iyong balay, aron mo dili malimbungan sa mga dipensor, sa mga pare nga mga bakakon. Okay. So, responsive na sa pangutana. Okay, pangutana to. Sa pangutana. Naabay ipatawag ba mga pastor? Daghan mang teksto na ang mga sanglahon nangaayo. Ningon Ginoong Jesus, lakaw kamo sa mga pare o pahiling kanila o naayo pa kamo. Dili na mga pare. Wala ang pangutana, si Ginoong Jesus ba, sumas Biblia, nagsugo ba na lakaw kamo sa pastor o pahiling kamo kanila? Okay. Basa. Ang isugo sa Ginoo maigsoon, Marcos 16:18. Mao kini ang mabatunan sa mga mutuo kaniya. Makahingilin silang mga yawa, makalitok silang lain nga mga pinulungan. Kung mapakan sila, dili sila mapakan sa mga malalang nga mananap. Kung makainom sila hilo, dili sila mga matay. Kung itapion nila ang ilang mga kamot, mamaayo ang mga masakiton. Wala nagiging pare. Kita tanan doon na tayo gahong, gamita lang ninyo. Okay. Wait, pare. Ito sang papahuwayon si Brad, si Pastor. Okay na. Asa ba, dili sa ko, papahuwayon ta ka kay concern ko sa imong kahimtang. Okay. So dili na ko i-clarify. I-clarify na ko ka Brad Kaloy. Sige. Brad Kaloy, gibasa niya tong unang Pedro nga dunay balaang mga pare. Ako nang utana. Unang Pedro gisgot ag gibasa ni Brad 2:5 nga dunay balaang mga pare. Naabay balaang pastor nga gisgot ani Brad Kaloy wala. Wala. Okay. Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Dito sa Santiago 5:14, ipatawag ang mga ansyano. Sa Griego na is presbyter. O na ang root word sa pres. Naabay kay ingon na ipatawag ang pastor? Wala po. Wala Ang gihapon. problema lang niya ni kay wa siya kasabuton sa ansyano. Di lang wala gyud na nila pangitaa ba. Kay nga naman kining iya kung gigamit nga Biblia is book na version.
No? King James. Ang version ana is Jehovah. No? Mao na nga dili niya makita. Wala. Sa ato karon nga maayong balita, pare siya kanang ansyano gikan sa na pinulungan nga presbyter. The root word ana is priest. So pare. Ang problema lang niya kay wa siya kahibaw gugunsa ng ansyano. No? So kana diha mo nang adunay daghang translation mo tong gibasa sa atong igsuon nga pahiling kamo o ipatawag ang pangulo o pari sa simbahan. So kana siya tungod sa kadaghang translation sa mga Biblia bisan gani karon Philippine Bible Society, King James, daghan man kay mga translation, naay Amplified Bible, naay King James Version, New Version, naay New International Bible. Mo na nga gikupta na aron mas masabtan nga asa gyud mo masabtan nga kanang ansyano mao din ang mga pari. Ang problema kay usara mo kung ka Biblia ang iyang gibasihan. Mo na dili makasabot kay usara ba? Okay. Mo na. Nakapahuway na si Brad Kaloy. Sige. So, Wa man koy mangutana po mga kay kinuhuan na rin. Bautan na mo ka Brad Kaloy para papahuway. Na sige, relax na ni. Kaya madasar ba si Pastor o kaya daghan man ng Katoliko din. Niya pa kita. Okay naman kayo para mahibawin mo sa kamaturan. Para mahibawin mo, Lord, kayo mo igsoon. Kinaluyan mo, atubangan sa Ginoo. Sultian mo sa Ginoo. Para mo tana, sunod na po. Para mo tana. Para na ka Brad Kaloy. O Brad Kaloy, responsive ha atong pangutana karon sa ang gipangutana maro koy para dili ta makahatag og remarks sa atong nangutana. Okay. Proceed. Tulo ka pangutana. Amen. Okay. Mayroon ko katawran niyo, kanan naghana diri mga tao. First time ko naabot sa Bohol. Kauban mi ni Sok taon na tawag ako na Kristohanon. Napida minani lalis. Napida panahon ni Sok. Pangutana bro. So kung mangutana po ko karon, Ilo ko na kutang mic kay mga kuan manggod ang ato manggod untang giagi. Mora gyud ang importante maluwas. Maluwasan may importante gyud. Oh. Amen bro. Unsay isog si Pastor Ardines, tanagin ako siya sa personal. Kanya si Brad, nakakita na po kuhanin yung background nga Jehovah's Witness. Or daghan ako nakita sa YouTube nga mga namalik na Katolik. So ang akong pangutana sa tanan diri. Dili lang nimo Brad. Sige po. Nalakay mura bitaw og roll call, mura bitaw og kaning panawagan or unsay imo preparasyon mo balik naman Ginoong Hesus. Mangutana ko niyo tanan diri. Na gusto ko mo isa mo sa inyong kamot. Kay wa ko masayod. Nga ugma, kaon ako sa Ginoo. Kay may sinta na ko kapin. Wala sa Kay daghan na kay nangamatay sa ako nakita sa vision sa Lord, ni Lord. Sabi ni Lord, nining 2023 daghan akong patyon basta dili mga lagad sa akong tinuod. Hala, kuyawa maron. Vision na nakitaan ko na. Oo ba? Hey, nagsugod sa January 1, 5 na kapatay ang akong kitambungan. Tapos kaya akong gibiyaan karon dito. Magkumpare, nagduwa ng kamatay. Ilubong karon. Ilan na ng time bro? So, ako ni pangutana sa inyo, dili ni Wali, gamit vision ni katuog ninyo. Kampo mas Ginoo lumas na bumugdi. Ako pangutana, ipataas inyong kamot. Kung sure na mong luwas uga pa ba? Alawa ha? Gusto ko mapatapos kamot. Kung sure na mong luwas uga pa Ako ba? sa tubagon bro. Walo na bro. Wali man na bro. Dili ni tubagon ko. Ang tubagon. Gusto lang mataas kamot. Ang tubagon na. Ang tubagon na. Pangutana lang ko. Gusto ko gigit kamot. Kini nga to pangutana man eh. So kana karon ako sa tubagon bro. Ito mo taas. Para maingon pa. Ako tubagon na, ako tubagon. Di ba pangutana sa mga ujin man? Ay ako sa tubagon i-clarify na ko Gusto ko na. sa mga tao nga Di ba, i-clarify na ko na. kung luwas na ba mo pa? Okay. Okay, order. Order. Wala man tatwa na ni. Bunagin So, tayo. Ang pangutana ni Brad, dili lang kay sa imo Brad Kaloy. Sa tanan. Generally ang pangutana, kinsa man daw karon ang naluwas Okay, na. matubag. Taas ang kamot.
Taas. Taas ang kamot. Okay. Taas ang kamot sa mga giluwas ni Kristo sa cross. Taas ang kamot. Taas ang kamot sa tanan na giluwas ni Kristo dito sa cross. Taas na. Saka. Okay. So daghan na luwas. So pagkaloy i-qualify ni anong daghan ang nitaas unsay bote pasabot ana ug naa po wa pa mo taas. Okay. Okay. Akong tubag na ganong mitaas po ko sa akong kaugalingon. Ano man, tungkol sa kamatayan ni Kristo sa krus, naluwas sa. Yes, kana. Di ba? Naluwas sa. Pero, ay sa Kristo paminaw sa. Kamatayon pa ganito ni Kristo sa krus, namatay. Lami kay kaana. Pero, kining sumpay, dili na nimo paminaw. Ha? Ano ko na problema na to, kaya ang sumpay ba dili paminahon. Apan mga igsoon, dinining kalibutan na, tungkol sa itong pagpakasa, nagpadayon pa man tagasaron. Kay, wa man yun, ang pinakabuutang tao na ining kalibutan na, kapito man makasaso sa kadlaw. Pinakabuutan na. Ha? Unya, dili lang sa pagtuo, watay mabasa sa Biblia, nga hukman tas Ginoo pinaagis pagtuo. Ang hukmas Ginoo buhi pamanta, di pamanta hinukman. Kung hukman taragani is Ginoo karon, mao na ng panahon na either maluwas ka o di. Ngano man, kay inig kamatay nimo anha pa ka hukman. Di ba? Kita ba? Anha pa ta hukmas Ginoo kung malangit ba ka, maluwas ba ka o di, inig kamatay nimo. Mao bitang ningon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27, ang tao mamatay kausa, moatubang siya sa Ginoo aron hukman. Di ba? Karon hukman pa man ta. Di ba? Unsaon man paghukom sa Ginoo pinaagi ba pagtuo? Way mabasa sa Biblia nga hukman ka pinaagi sa pagtuo. Kundili hukman ka pinaagi sa imong binuhatan maayo og dautan. Kung mamaayo ka, malangit ka. Bisan gani nining kalibutan na karon, aduna nay hinukman. Unsa may hinukman na daan nga may impierno siya? Sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6. Kung magpadayon ka pagpakasala, mortal. Ang bisag buhi pa ang imong lawas, patay na imong kalag. Ha? Mao na nga kita maoy magbuot sa atong kaluwasan. Kita mao ba nang ingon diya sa Sirac City 36 nga sa matag oras takna kinahanglan imong hinumduman nga ikaw mamatay karong adlaw. O sa may purpose aron ikaw dili makasaha. Barkalon, proceed siya sa iyang follow-up sige. question. Follow-up, brother. Ako ang question ganiya, pagkasigis kamot, mga 5 ra siguro. So daghang kay mga tao diri. Muni na tumbagon sa buhol diri. Na masangyawan sa tinuod ba? So, paliw ko Bible pastor kato kung na siya. Sige. Paliw ko basa pastor, ikaw basa. John chapter 8 verse 31 to 34. Si Jesus gasulti karo ko nagbasa. Wa ko mo daot ninyo mga igsoon, kay di ko ting daot. 8:31 ngadto 34. Sa di pa ko mabasa, sa pa naman mabasahon. Akong pangutanon sa niya kay ingon makaganiya. Makasasala ka. Yes or no? Makasasala ka di. Yes. Yes. So wa pa ka kagawa sa sala karon napa na nimo. Ang pagpakasa adunay pagpangumpisal sumala sa Juan 20:23 nga Okay, mangumpisal sayo ka. tagbasa pastor. Okay, Juan 8:31. Dali ko pangutanan niya ha. 34. Kuray, sige. Busa. Di ko kabawas pangutanan niya. Ingon si Jesus sa mga Hudyo nga mintuo kaniya, kung kamo managpabilin sa akong pulong nan matuod gayud kamo nga mga tinun-an ko, og kamo makaila sa kamaturan, ug ang kamaturan magaluwas kaninyo, sila mitubag kaniya, kami sa kaliwatan ni Abraham, ug wala gayud kami mahuyupon kang bisan kinsa nganong nagaingon ka pagaluwason kamo. Si Jesus mitubag kanila, sa pagamatuod magaingon ako kaninyo nga ang kasatagsa nga magpakasala ulipon sa sala.
Ulipon ka sa Hindi sala. kalibutan na kung buhi pa ka ulipon. Ulipon ka sa sala. Karon, ako mabawas pa kutanan nimo. Ulipon ka sa sala. Ulipon lagi ta sa nga naman buhi pa ta. Walay perpekto ni kalibutan na, ngalan na perpekto. Unsa man taong koy magpaka hinlo man ka? Kinsa man koy waysa na ko dinhi? Be, ako na pay mangutan na. Kinsay wa sa kang gamot sa waysa. Kinsa waysa dire be? Sagang gamot. Waysa. Waysa be. Oh, tanawa siya, wala ni sa musaka yung gamot. Tanawa. Mo na problema lagi ninyo. Okay ha? Oh. Dapat pasahon ha. Ikson. Bisan pag makasasala ka maiksoon pero gidawat mo si Kristo, luwas ka na. Okay? Roma 3:24-25. Ingon nga gipagamatarong sila sa walay bayad. Gipagamatarong na ta sa Ginoo sa walay bayad. Tungod sa iyang grasya, pinaagi sa pagtubos nga anak kang Kristo Jesus nga gipadayag sa Dios nga halad sa pagpasiguli, pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo, sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong tungod kay gisayloan niya ang mga sala nga nangabuhat kaniadto tungod sa pagpailog sa Dios. Bisan pag makasala kay Ikson, tuhoy ilog sa Kristo. O sige, dumay pangutanan gibangon si Badkaloy. Kinsa man karon dinhi ang moingon nga wa sa isa. Sakang kamot. Tasang kamot away sa. Saka ang kamot na waysa. Away sa. Away sa. Kasama Badkaloy. Kasama. Salamat. Paminaw. Okay, sige. Sa unang Juan Paminaw kung unsa ng mga tao nga nag-ingon nga way sa. Paminaw mo. Okay. Basta. Di magiging sila musakas na bro. Sige. Ingon din sa unang Juan 1 kapitulo 8 ngadto sa Lakton Kamatis. Okay. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Kung wala nato ang kamatuoran. Versikulo 10. Kung moingon kita nga wala kita makasala, ipagabakakon nato ang Dios kung wala nato dawata ang iyang mga tulong. Ngayon, samantala, maunta akong nangutana ko ganina, saka ang way sala, saka ang kamot. Yeah. Way sala, di ba pinagabako ng mga Diyos? Siya ay sala. Ay, tagod. Nabiya po dahil mo. Dito po dahil kagriyak. Ikaw, kung ako kumiyak siya Pastor Anites, dili kami. Pero karon nga nariyak ko, Lisod mo ka lang yung iba. nariyak ko ko. Ako sa pastor. Akong anong pastor. Kini akong gibasa sa Tabunin ka matuhan. ayaw tabunin ako, pero wala ko naman tabunin ko. Ibasa man ako ang unang Juan. Karon, naman kay Biblia niya, ikay basa. Sige, basa. Sige na. Sige, basa. Ayaw na ba? Ang iresi mo basa. Unang Juan, kapitulo 1, 8 kamadis. Ay, tagdagan diya. Kaya kung pungutan na, Pulpin ni Jesus. Uy, kung saan na natin eh? Ay, ta! Tulong na siya. Ayaw rin tabunin ka matuhan. Ayaw lang tabunin. Kaya kung pungutan na kanina, John chapter 8, verse 31, si Jesus kasulti. Wala may supak lagi anak bro. Wala may supak ka na. Ayaw tabunin ka matuhan. Lagi. Wala may supak ka na. Kini karong akong ibasa mo may imong gisupak.